sulbong pag-ayo ang mga POGO operations din sa ato atol sa administrasyon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Paglingkod ni Duterte in 2016, iyang gipanghatagang lisensya ang mga POGO. Mautong kitay gidugukan sa labing daghang POGO. At one time, sa panahon nilang Senador Franklin Drilon, ang ilang banabana sa mga POGO workers din hiniabot og at least 400,000. POGO lang na ha, 400,000. Pero sa investigasyon nilang Senador Risa Hontiveros sa katong pastilla scam, ilan ang kaplagan nga sa palusot sa buro sa imigrasyon, doon ay 1.8 million, at one time, 1.8 million ka mga Chinese nationals na niya sa Pilipinas. Ang na-confirm sa buro sa imigrasyon ng mga legitimate tourists o mga holders sa student visas, 800. So ang 1 million unaccounted for. Illegal na nakasud din sa atos Pilipinas agi atong pastilla scheme. Namubayad ang kada usa og 10,000 pesos, isud lang linukot nga papel murag pastillas para sa taga-buro sa imigrasyon. Ang banabana nilang Senador Risa Hontiveros sa ilang pakisusi, nikita ang buro sa imigrasyon og 10 bilyones pesos. Pero ang taga-buro sa imigrasyon nitug-an ang 10 bilyones, wa na nila madawat ang tanan. Gamay ra nila madawat, ang mas dako na dawat sa mga taga Malacañang na mo'y nag-facilitate atong pastilla scam. Suskrabiha sa kabilin sa administrasyon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Anli pangawat, anli pangurakot, anli sinalbahis sa POGO, mas lapad pag yung pagbinasto sa China diya sa West Philippine Sea. Tanan, ligasiya ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte.